Ay, samakan ng mga basura. Ah, patay ang bitin. Saan ang bitin niya? Patay ng bitin. Pag naibitin dapat na. Oo, di ako may gusto. Oh, may buko. Ah, nilaan. Dagan ginang nagsulod ka. Anak. Apa? Dagan ginang nagsulod. Puno. Pag ilang mixer eh, tanaw sino pa kayong tangsi. Manaw ka ng dalang bakal. Uy! Yan po ay mga hinadari mo, ay sulod ma. Yan mo anak pa, pagpalit sa mong siminto. Ikaduha nga mixer. Unom daw ni nga mixer. 100 kila to, 65,000. Termero nga mixer. Ikaduha. Exercise din na po. Kanang kuhan. Ano. Ha? Exercise ka na ba? Tampang taas. Ano. Ulangan mo ng atras. Patay, masangit. Tama na. Yo, udah butuh-butuh. Dari tiga. Bagas na. Tapos, Tira daw. Kita Andre pa daw.
Gabo no. Oh, pero mixing ano, grabe yung mixing. Kuhaan din yung sampling. Ha? Kuhaan yung sampling din ang ilang i-isbili. Ito tayo mo sa plate. Kaya ito ipangayo ang sampling naman sila suglanan po. Kaya tubig no. Muawas na ng tubig no. Ito tayo gagawin sa dire. Lumot ka na. Okay, pa. Guys, so layo kayo ang mixer na rin ko. Yan ka na ang iyang pad. Sensor. Kaya naman ito. Pero suga ka yung bitawan. Remoto na siya rin guys. Remoto na sahon. Oh, tutup di masuk itu. Ada kok palutay. Yan. Yan. Oh, terang kurito. Hindi mo guwita na, hilamos mo.
Dalon na ni Kuyang Kawayan. Ito na lang. Ay, yung pangilabot niya. Diyan ang gamitin mo mo. Dagan po ay gamitan mo. Claro. Aba. Ha? Claro. Ayun. Lugaya na mahurot ang kong isa. Dari na katong 3. Wala yung bubang sila. Rago na yung langit mo. So, sige na. Kana. Hindi ka na. Diretso na siya. Ay na, kahit ko lang. Oh, pag kumano bobo dito, ano yung sobra kamay? Ano? Try. Okay ha. Okay ka lang. Di, terus light dito ba? Di ako da. Para makitaan ba? Di lang ka para makitaan. Sukso. Yang makulang dito ba? Okay kay bay. Success kaya. Wala ka bisik. Gamay ra kay tipiat ang trabaho no. Daghan pa rin na jam. Si Bisara. Sobra sa tower.
Engineer, dili lang ni Abo Engineer. Daghan na pa diyan oy. Daghan pa diyan oy. Mukuan po nag mga Sama ni kami di daw por. Dumayo sa kami di daw. Gamay ra gid eh. daghan na oy. Mga Diba, gamay ra gid eh. Lahi lang gamay mo no. mga pulo na kasako ba? Siguro oy. Kana bay kaya na pulo ka sa ako bay. Kaya gyud pulo. Libreng simento.